Gikan mi Miss Bintulan Beach guys, gakasinabot mi undoy nga mohapit Miss Binliw Dam nakadto ni kay isa anja karon. Moadto mi ron kay lahi mo pud siguro view da ni og hapon. Kay niadto mi des nagibuntag man to sa Jo. Uy. Kabado. Kuan ka dami. Dito manipa na doy. Tara. Manipa na. Sana. Sige pa na muragan. Gana nagtao oy. Mo din ang ganahan daris Binliw Dam kay grabing na sa view. Jara oy rang na sa jud oy. Sundok-sundok na ka ha? Nada kay to. Oh amdi ay. Amo ra na mga body. Ala jara. Rang na isa pisuran ka na doy. Pusing. Tara nga na mong nang kabrok amo. Tara nga body pa hung ni ilong nimo gwapo man kag magtarog pa. Kanaw dari. Kanaw ra kag nanguyab na. Pagtarong dia. Okay. Dari nimo di ka magtarong. Uy dako man day ni kenapa man day dagto? Kung kar hidar dapit kay des ni agi ni ngari mi dito matus fikas na side. Apa jay print up dari. Print up shows. Na all. Uy, naglanggam. Dako man day ni doy no. Tapa man day gusto mo eh. Dako kayo. Ara na isa guys, warang linaw pa jud. Atong mukalit tengah data. Asa wala diha oh. ITM. Ba mga tao good. Di nagpictorials na. Victorial nga nagdag murag na machine. Mo gani. Pabandahan. Ano bang pabandahan sa flash arong maputi. Diyo kay diha. Unsay na? Digo na rin kay napalaw na ba kag shower sa kuan? Di ko na ilinta da ni. Napalaw na ba ka? Ngilinta. Da parat di ay mo nagitila magtubig ano pa. Kay di man mo dangog magyapon di man mo sapnot. Aron na iso eh. Jara. Tanawa naman na ninyo guys oh. Asa mo mangitag nga ni kanay sa view. May lubis tengah sa dam na. Lubi. Lakaw mas undoy baga kita dahin ng prenup kaya inggit man. Jaga na wala man na pidin. Prenup na ba? Hagad-hagad prenup ug gani ka nagpropose na og mo. Sugot ba kog di nimo? Sa ka diha. Before ka magngana. Sigurado hasa nga mo pakasal ba ko nimo. Pakasal ba ka? Ninggit man di ay. Bawa eh. Tiklod karon. Nainggit lay kas nag-prenup. Mainggit man ko nga mo abot man ang panahon nga mo ingana punta. Sa nga nung ingan magkakanina, prenup na tani. Prenup, gani ka ng hagad na ho. Sigali baboy. Pagay ka ng hagad, ingana na ka. Ngano, sigurado kag may gugis? Uno, kung sa pa yung reaction. Kaya sus buhol, hindi ako pakita. Ha? Kaya sus buhol, hindi ako pakita. Nga naman, maawaw ka? Oo, gira. Ano? Susabak ang gira. Ito na mo na ibumba tanan ang ako. Di, depende mo nagansaan kung mo pagpasugot. Kinahanglan, nag-propose mo ka na pong... Ay, purpose. Propose, kinahanglan mag-propose ka na pong... Wag ka dyan ko choice, maingan dyan ko gis. Mulayas ka bulan, dyan asa naman ka? Dahil ko balik ko Manila. Hata, mabot pakamat dyan. Kung ako mag-propose ka ng kuhan ka dyan ka ng nasa pinakadelikado nga buhatan para musugot. Kaya ugdi, ligsan! Paligis! Ugdi mo yung agno, ligsan mo. Paligis ko. Abi ko kag bride, ligsan. Los girls. Paligis, dadun ka, pagingag no, paligis ka. Oo, paligis ko. Mamatay ka. Hindi, kana. May bike na. Sumangil ra, pakonsensyaan ra ni mugbaji. Paligis na raman. Tweets na, wala layas ako buhol. Wala na. Usahay kay Anghel mga usahay po panuway ka ka. Nga naman din na. Mapanuway ra po ko angin ra pud nimo. Da, las ni mo. Las nimo, tiklod karon. Tara ta kay mag-edit ko.
Gerak deh. Sana ka. Ulit sa tagis na ta. Asa man. Atos gawas. Sige lang pagkaon. Na, ladyo ra kazug na. Ugnaw na to na unsa kay na sa dani o ugnaw Ninja Turtle. Atang anak. Hmm. Gua pag maliwat na. Ang na ho. Kuan pa. Di mo. Balansiunan pa. Di ni mo liwat. Di mo. Man dyan na. Bisan pag Tja, ako madula ko'y magburus. madula Huwag ka na. ay. Kisa iso untog dugo. Kamu, pero ang problema, lagi mo nabug tiil. Tja. Liwat ni mo, nabug tiil. Tes taas. Ildakil naman. Dak. Bagtakon naman ko. Sa astanawa naman na guys. Pag hinambog siyang tiil ng tasa araw na kamabu. Dali magbuntag sa'yo magbike. Aman ta. Uli na ka kaya mag-edit ko. Patagis na ka. Sige lang, tagkaon na ni. Guys, so, wala namin nagdugay dari guys. Kasi undoy, kaya kasuya-suyaon ka. Kaya nag-prenup na kasuya-suyaon. Kabantay mo guys. Kanain yung mga silingan guys. Katong na yung mga tindahan. Kabantay mo. Anha sila mangutang ninyo. Pero ato pikas mo palit. Kabantay dyan ko nang hirap mo. Watchinang ko ka dyan mga manunuway na to. Pagkahaman nila nang utang ni mo, alika dyan na ka dyan. Ato na pikas tindahan mo palit. Muna mga sakit ro sa atong mga silingan. Makapagat. Manay makapagat pa nga. Asa tindira ba? Nga hinganaan ka ba? Huwag asa gani ka mangutang. Ato pagkakapalit. Bahala wa pa kakabayad. Kay makasabot raman ang tindira ni mo nga. Wa pa kakabayad. Kay napagkailaing obligasyon lagi. Pero huwag asa ka mangutang. Ato kakapalit. Kay anak ka mangutang. Ato kaspikas palit. Pero Kerento dyan. Pinoy na. ba? Di pa rin tinood. Di pa rin tama. tinood. Ha? Dahil kasi sa itong mga tindira darabig mo ingag. Litay ko sa hang. Di na laman. Kapad. Palitay ko sang tuk lagi og. Why tindirang nakarilit dana nga. Anak ni mo mangutang. Unsa makita ni mo ini kaugma at nas pikas kapalit kay nakautang naman. Ug asa lagi ka mangutang ato ka kapalit kay igurang mangutang. Unsa maglikay-likay pagting bayad na. Okay ra man ang di pa kakabayad pero anak ka mo palit di kay sus balik-balik na tada ni. Ug asa ka kautang ato kakapalit. Mo na i-search siya manguto kay mauwa pagada na imong giutangan ay para guni mong paluy-luy para makautang laman. Ja napagusra pa nagpautang lagi nimo kay lagi naluoy pud nimo jay mo rang nga mura man nagtrahidor man guy nga nang tawag na na trahidor kay ngano. Di ba ka trahidor na ana? Ara nimong panghangjo. Jagi pagbigyan gud ka. Ja inganaon nimo. Jis Roy. Kita nagkatagili mo. Lagi mo. Kiragbit eh. Jesse. Darling oh. Kaya ko bigyan na nimo doy. Di mo ko amo ko doy sa kay go. Ilaok lagi. Fascination Farm. Lain na po ning kabadua. Lain na po ning kabadua guys. Dami sa The Fascination Farm, Home of the Dragons. Na dengan dragon fruit na. Ano lagi daw kay Guk dun ta? Sa magtingo sa kabadyo. Nga na. Ikaw, be. Ikaw, be. Ano na? Ikaw, kaya di maka... Oh, tanawa ning tubag sa na. Ay. Ning tubag sa na. Kamu kami rin nagkasinabot. Kanding na, buing.